Sige na ba, hinay-hinayon. Hinay-hinayon. Naman gud na ako, gud. Para, di na ba, hinay-hinayon. Ah. Ano ba? Sige, pagpuyo. Ito na nato ba na? Ninga na kayo sa paabot na. Dili lagi ko kay diot nimo. Dapat mahulay ka. Sino ba? Gusto na ako na. Nag-iog gani ko ko. Sino ba? Gabi eh. Akong kunabitin na. Nagtiwas. Sino ba? Dili mo kasabot oy. Tignag. Dili pangulay diha kay tapuyon ka. Na. Di na good. Na. Di na ba? Lagi sa kayo ka. Uy! Sige, gusto na gid na ako na ba? Di na ha? Ha? Kasamo nimo ignan og dili lagi pwede. Sige na ba, hinay-hinayon. Hinay-hinayon. Naman gud na ako, gud. Para, di na ba, hinay-hinayon. Naman gud na ako. Ano ba? Unsa man ka nga dili man ka kasabot. Dili ko gusto kay magsakit na sad ka. Na ba? Ako ang hinay-hinayon, gud. Para, dili sakit. Sige na ba, sa mukan. Oy, Gahi. Gahi kag ulo. Bahala ka, oy. Sundan mo na ako, oy. Bahala ka, sundan mo na ako. Oo. Sundan na ako. Ikaw ha, langay-langay, kung kaghatag ani cellphone na, kung ganun gabi, irak ko kaabot ani kinako, tiwas nga basa ng love story ba? Ikaw ha, ikaw ha, ikaw ha. Dugay kay gihatag ang cellphone ko. Ay sa ba? Apin ni Ay sa ikaw. Ikaw ha.